Sator, Ariputinit, Opera, Frutas, Salvame. Sator, Ariputinit, Opera, Frutas, Salvame. Kanta nga. Amahan niya magkagagawang sa tanan. Itinataas kong kabanal-banal lang ni mo nga lanamahan. Himuan ang gamot ni Meridian Rosal, gamot ni mo amahan. Nga maoy mo papas, tarang sakit, nagihatag siya diblo. Kanya akong gipangayo, pinagay sa inyong bugtungan ni Jesus. Nga nagulag dugo alang kanamo. Sato, pinit, pirutas. Sato, pinit, pirutas. Sato, pinit, pirutas. Amen. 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 Ayaw pagmata Meridian na Rosal, kantangan tanan imong sakit. Sige, kabiga na. Gi, kabiga. Gi, kay gahi. Tanan. Gahi siya. Magpasunog lang siya. Gi. Tanan. Tanan sa kuto-kuto. Kanang sa dunggan. Gi. Eh, ayaw na ngayon na pa. Kaysa ayaw sa gusto niya mo. Tangtang na. Gi. Na. Tanan. Tanan niya mong gipaminaw. Pati ka nang di malas sa mong ulo. Eh. Kaya niya mong gingan niya na hubag. Sige. Anak ta. Eh, pagpag ako. Na. Na. Eh. Ita. Ito mo gana. Sator, Aripo, Tingo, Opera, Frutas, Salvame. Sator, Init, Opera, Frutas, Salvame. Ito mo gana mong kuto-kuto kayo. Pertinggahi umok na. Puta. Para nagbatok. Sige. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salvame. Kanay mong kamot para nagipamati. Mata. Yung ganin mo, pagpaga. Sige. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salvame. Gaan ka na? Ligaan? Ha? Ginawag lang, marami ka magaya. Sige. Ginawag mong kuto-kuto. Apa? Baby. Umok na. Apa? Wala na? Ayaw pagbilin. Pag nabilin na. Mula ilang katihan dia. Dahil, ay tao dahil. Sige. Napa? Ilingi-lingi mong liog, be. Sige. Napa? Asa man sakit? Sige, tantangan na. Kana? Ano? Sakit? Sator. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salvame. Kana? Apa? Ano? Purot na? Sani? Apa? Karang yung ulo. Pati buhok, ipagpag na. Ipagpag. Bungkag ka na. Buhok, bungkag. Apa dali? Wala na? Pagpag. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salvame. Apa dali? Asa pa man? Kanay? Apa? Wala na? Check up pa balik. Check up pa. Tanan.
Kani. Ana, sige be. Sige. Ana. Apa? Naamoy tubig dala? Bebe, tubig niya. Na mama. Ayaw pag mata. Itanaw na to kung... Uy. Ayaw lang. Ako lang. Bli lang. Di maglihaw ka. Amahan niya magagagahong sa kanan. Tinatas kung kabanal-banalan ni mga anak. Himuhanin tubig na banal. Pagpapos ng Espiritu. Huwag mag-ayos sa iyang sakit. Ihatag sa Diyos. Niya akong dito ngayon. Pinagising. Huwag itong anak kasi. Pinagulag dito. Alam. Sa to. Init. Sa to. Nabe. Oh. Siyang sukol. Apa? Na? Wala na? Ayaw mong kuto-kuto? Wala na? Ah, Kulong man siya. di, nailan man na kay gahi. Isag din na siya musulong gahi gyapon na. Oh, ano man, no? Kaya na, pag ano ko, gahi na. Na. Wala na. Ang imong liog. Tanawa, chika pa. Apa? Oh, wala na? Oh, ano? Sige. Wala na to, ha? Pag di magmata. Gunitin ang tarong. So, ano naman ito ka sa balay ninyo? Sa to, repeat init, perutas. Salva mo. Makita ni mo mong balay? Ha? Ano man sana makita ni mo hayag dulom? Dulom? O, ang basa. Para mo hayag. Pahawa mo tanan. Pahawa mo tanan. Sa akong kinabuhi. Ina. Sige. Hinli. Pahawa mo. Pahawa mo tanan. Ina. Sige. Oh, ano ba sa? Hayag na? Nihayag? Naay dagan murag patay sindi? Na? Ano ba? Blink ba? O, pahawa lagi. Di, ano siya? Sa mong balay. Sige. Sa to. Patinit. Rutas sa ilan. Oh, kamsa. Tanawa. Napa? Napay murag patay sindi? Wala na? Hayag na? Dulom pa? Nagbuan ba siya? Kanang mura na siya. Wala ipatay sindi ba? Pero hayag na gamay. Papayaga malik. Papayaga tanan. Git, pati yung CR. Git, sato. Ari putinit. Arang kasal ba na? Git. Imagine. Sunod, sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbani. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbani. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbani. Isara ang balay. Isara. Rutahan. Sarado na? Sunod, Aman. Sunod ni Regine Rosal. Aman. Salamat. Sa paghimo nimo Sa paghimon mo, kanako kanako, nga instrumento na instrumento, aron makapawa sa daghang espiritu sa daotang espiritu, nga gihatag sa diablo. sa nagihatag sa Diyan, Og mamayo ako ug mamaayo ako, kani akong gipasalamatan niya akong pasalamatan,
Pinagi sa imong bugtong anak ng Jesus. Yan kasi ang itong anak ni Jesus. Among manluluwas. Luluwas. Amen? Amen. Amen? Amen.